60% na andam ang Sinulog 2026. Usa ka buwan gikan sa kasaulugan ni ini. Mao kini ang gibutyag ni Cebu City Councilor Dave Tumulak, ang kasamtangan nga hepe sa Executive Committee sa Sinulog Foundation Incorporated. Asoy ni Tumulak nga lakip sa ilang napangandaman, mao ang presentasyon sa mga contingents, lakip na ang pagsugod sa katukuran sa stage sulod sa Cebu City Sports Center kon CCSC. 60% means the contingent, nag-ready na sila sa ilang individual barangays. Ang stage, ready na po. Gamay na lang kuwang. Nga mahuman na nga to ang stage, ang ilahan na lang kanang landing. The backup power so sa Cebu City Sports Complex in place. Nag-clean up na takaron, nag-clearing na takaron. Nagkanayon si Tumulak nga sa pagkakaron, sub-sab ang marketing sa maong festival. Matud niya nga kinahanglan nila ipasaka ang pondo sa Sinulog, ilabi na nga gipaubsan ang budget ni ini, gikan sa 90 milyones pesos ngadto sa 78 milyones pesos tungod sa pag-redirect sa portion sa budget paingon sa mga nabiktima sa bagyong Tino ug sa uban pang miaging mga kalamidad. Hinuon mipasalig si Tumulak nga aduna sab sila giumol nga contingency plan kabahin sa pondo. Dito lang ko gamitin ko sa ato ang marketing. We requested them to raise more funds. Tapos nakita nato nga ang expenses dako kaayo ba. Di mo lang tag mga contingency plans para unsa ang pag-reduce nga dili ma-affected ang atong presentation. Gani malipayon nga may padayag si Cebu City Mayor Nestor Archival nga nagtinabangay sila tanan sa lokal nga kagamhanan alang sa kalampusan sa Sinulog Festival. All councilors, all 18 councilors are helping the Sinulog project. We will have another meeting this week. Hopefully by Monday we will have a clear updates what's going on. But regarding sa party sa Sinulog nga kita gyud nag-organize, wala taana ang ato kung naay mga private institutions nga gustong mag-party, then they are going to go to the Sinulog Foundation because ang Sinulog Foundation mo ay muhatag og area. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.